Sa atong video karon, nisuroy mi diri sa dagat dool sa mga lugar. Siyempre, nikuyog po niya ako ang anakoy. Tasan skuko. Way laing gibuhat sig panudlo diri pagkaon. Mao ni ang kinakusga namang boulevard diri sa Digos City. Ang amo ading tumong diri sa pagsuroy kay gusto na ko testingan nga mag-vlog nga mag-shorecasting. Gusto man guna ko ma-experience kung kaya ba nako. Kay wa ta kabalo pag-abot sa panahon basig mag-vlog na ta og mga shorecasting. Kanindot sa dagat. Nahali ta karon diri sa Dawis. Kuya kay Purma. Diba? So muni purpose sa bag ang kaning butangan kamera na to. Kay mag-practice ta pud ta. Practice ta og mamingwit. Baga ba na ako naisip na mga content pa mo tayo tag mga nindot nga lugar kana mga nindot nga dagat kunya mamingwit ta o ba na po si Kuko hindi naman na ito niya pingwit karon kay beginner pa man ta tayo na po so pang beginner nga pingwit so practice tag casting unsa pa kanang dili na ta mabuki basta actual na ya layan po na ko gamit niya ako ang butangan ng kamera musalir pa karong install ha kamera taod na nako ang kamera na to try na to pero naog ta diri sa tuhol sa dagat wow kanindot. Ang balas nila, pino kayo. Grabe ka, pino. Pino kayo, no? Ulog-ulogan akong anak. Pino kayo ng balas. So, mo try na tao, kuan. Try na tao, casting dire. Utang na ako kamera. Okay ba? Klaro ba ang dagat? Nabutang na nako. Bites. Gidaw. So patry daw nak ako sa rana kay nag-install ko sa kamera nako. Gwapo ba? Maligo na. So maligo sa si Coco. So mo ni ato ang pingwit. Gusto mo ko na matry nga mag-casting kay naman ko isayangan mo ko na mag-vlog ganita na walay pulos niguli watay dala so ang plano na to magdayo-dayo tayo mga nindot na mga beaches magmingwit ta ya makatsamba ni tagdala isda di dili logi atong pagpauli di ba so try na ako casting duol ra di kay siya wow mali din yung paano ni tulak ka mali di pigil na kabalo asa na tong ulo tara mapadpad man siya no na purpose sa kuhan dapat mag-practice yun kay di man ta makabalo di ta mag-practice balik bira tuyok lah padulong sa imong taga di magsilbi so pwede di ang purpose na ako kaning kamera na to na makita pa niya ang ato ang duha kamot nga mamingwit
Diba? So labay na po po. Oy. Oh na, kinahanglan mag-practice. Lambod. Kung ano yung purpose sa mag-practice? Oh. Di lambod. Ano? Grabe lambod eh. So, mag-practice pa kita. Oh, naglambod no? Di magsilbi eh. Ito maligo. Yan, wala skupo. Tira. Ngarong orasa wala nagay sakit ang init. Ya ang tubig medyo bugno na dako ng balot. Wala dako ng balot. Bugno na ang tubig. Tapos ako ang tubig mo ini. Ha? Nangihi ka. Nangihi din siya mantura init. So yung ani ra mong dagat diri sa mua. Dili kay gwapo, di pod maot. Pero pino kayo ang balas. Dapat yung balod oh. Lolo. Oh. Pagsaka na pala ko. So yan akong goal ba, magmingwit ang tata. So kana mga nindot na mga lugar. Anang dayuhon na to mga lugar nga nindot kayo. Dari sa mga wala kayo mga nindot diri nga. Way mga isda diri napita pero diha banda kanang may mga isla-isla diha. Nindot po yung dagat diha, may mga batuhan. Oh! Pagkahumana mong ligo, nanuddo si Coco diri mga pagkaon. Wait sira. Kaon ta kaon. Ligo eh. Tasan si Coco. Ngita og fries. Daw kay balod no. Kaon tag fries kay mana naman tag ligo. Makagutom din yung mangkang ligo ba?
sikat ng araw sa umaga. Ito ang pingwit, wala ni salir. Wala ni salir ang pingwit. Hindi magsilbi. Dapat walay hangin, walay balod, taob para malagpot ang tarong dito sa may isda. Lamia sila mangga eh. Iyarok pa ni Marco ang kuat. Ang shake. Gusto ko lang manatili dito at i-enjoy ang oras na ito. Ganda pang May pop. tao, kailan may fanaw. Sumasayaw kasabay ang hangin. Ang saya at walang problema. 简单的小幸福在身边。Nga na lang set up, magmotor lang. Ang dala og pingwit gamit sa pag-vlog. Yad tayo og mga lagyang lugar. Bati oy. Kaya na kay ini kay mo kaunog gasolina gamay ray gasto. Atog samal, kung natay pingwit na nindot at atog samal. Kanang nga pingwit magsilbi na eh. Pang beginner na nga pingwit. Pero ingon pa nila, makakubit daw ng pingwit. Enjoy ka ko? Enjoy ka? Sakay ko dong. Sakay ko. Grabe Marco, busog kay si Marco ba?